Idol. Atay, binabay idol oh. Oh. Ano siya idol? Ano itong gi? Ito pa sanayon dire. Yung daghan nagliwat pa dire. Binabay eh. Kita na siya manukol. Bata kam ni. Kamulay desisyon na ni. Dol og unsa ning klasiyas manok kay saan siya? Bisaya or English ba ni? Tagalog? Saan siyang klasya? Chinese? Kamulay desisyon ani dol. Unsa ning klasiyas manok? Eh, duha naman ni kabuan gihiktan upam ni mo istoryas ko unsa ni siya? Bisaya ba rin siya? Ha, Bisaya ka no? Okay. Bisaya ka? No. Pag Bisaya on gid siya dol. Wapo kaya itong binabay. Kana nagliwat buhon. Bisaya ka? Bisaya dahil siya dol.